Lola! Ma! La, dali sa good la. Ali sa! Happy birthday to you. Ah. Giling ka na gid na, Lola na. Happy birthday. Ako ate una gi. Ate, happy birthday, ate. Salamat. Ako. Salamat, apo ko. Salamat. Ano siya Ablihin, Lola. Ablihan, Lola. Giablihan. Aka na ka ate sa ka ate. Lovely na ka ate. Look, wow. Lani, wow. La, la, na chocolate, la, manami chocolate ah, from Lola. Ana pa'y butang, "I love you, Lola Itang." Ana pa'y buwag. Salamat. Ah, Salamat na, ako. Na. Kiss Lola, oy. Love you, la. Salamat. Na, kabiya, kabiya. Give Lola na biya. Kabiya, biya. Biya, oh, biya. Oh, Lola, la, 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 la. Ah, kita doa beli biya. Giablihi. Sa ami biya. Ablihi na, Lola. Pakpakan gi. Sketch tip na, sketch tip. Tabang pa siya abli, oh. Tabang siya abli, oh. Tabangan niya Lola abli. Tabangan niya Lola abli. Dala pa flowers, ah. Kadua. Ala. Ala, Lola. Allah, Wow! Allah, baba lagi dia ini. Ala, open, oh, open Lola, open Lola. I-open ni Lola. Ah, doon niya na tuwa nila. Salamat. Ala. Sa mi ana una ni. Dili nanay ko sa sud abli. Nana, ma'am, di hard bandi ni biya eh. Ana na lagi ko bag di ani. Ala. Labag, Lola. Ano, Ano ano mo siya? ni? Na, na. Eh, kaduha. Kedua la. Hello, wow, naibag si Lola. This. Wow, dress, Lola. Ala, salamat. Hala, oy. Hala, oy, sakto kani Barog, barog, ano? barog, ba? Isunog ko ni be. Gisakod, yalay na po. Ito na, Lola, nagana, regalo, Lola. Hala, hala. Hala, Lola. Hindi regalo si Lola. Ala, salamat biya. Lola, na, Lola, happy Salamat kita ka na, birthday. yes. Salamat apo ha. Happy birthday na ako po doon sa, uy, no, magiging na. Oh, be apo be. Ah. Salamat din. La na Ay, ko ba ito? birthday. Oh, daghana Lola regalo bibi no. Ay, salamat. Isa ko daw na Lola bi ang dress Lola. Ato pag ato las kwarta magilis. Mao din ang mga regalo nga nadawat sa akong mga dear dear. So gihatag si ang mga apo. So, no, sa ka pretty ang birthday girl no. Happy kina siya og siya mga apo. Ah. So gikunan sa na mo siya tay, mga 54 na nang edad sa akong mother tay. So gamay ra mig handa, at least happy og daay na gift na dawat ang mga dear. So happy kinang mga dear dear ana tay kay gipamalitan sa iyang anak nay ug sa iyang apo tay. So kami sa day lipay sad mi day kung unsay naabot sa among inahan tay. So thank you for watching. Bye, be kind.